Naglakaw kita sa lain-laing dalan. Nagpili og mga desisyon nga sa wala nato nabantay. Nagpalayo sa atong mga kalag. Dili lang ang gilayon ang misumpay kanato, kundi ang mga damgo nga wala matuman, ang mga kasakit nga wala matambali, ug ang mga pulong nga wala na maistorya. Nahimong kasaysayan ang kasakit, ug sa tagsa-tagsa nato nga pagpangita og kahayag, nagpabili ng anino sa atong kagahapon, apan sa hilom nga kagabion, sa kinahiladman sa akong kasing-kasing, naglaom gihapon ako nga sa tibuok natong pagpanaw. Sa tanang liko, sa tanang kasaypanan, magkita ra gihapon ta sa tumoy sa dalan ug sa kataposan, atong pilion ang usag-usa, dili lang sa lawas kundi sa tinuod nga pagbati.